Panultihon Kapitulo 13. Ang maalamong anak mamati kun badlungon sa iyang amahan. Pan ang hambugiro dili gayod mo angkon sa iyang sayop. Ang mga maayong tawo gantihan tungod sa ilang gisul. Pan ang mga malimbungon mangandoy og kasamo. Ang magmatngon sa iyang sinultihan magapanalipod sa iyang kinabuhi. Ang magpataka lagsulti makadaot sa kaugalingon. Ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang. Apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Ang taong matarong dili gustong bakak, apan makauulaw ang mga pulong sa dautan. Ang katarong manalipod sa taong dili sad-an. Apan ang pagkadautan makalaglag sa makasasala. May mga taong magpakadato bisan wala sila'y nahot. Pan may magpakapobre bisag bahandiun sila. Ang bahandi sa tao makaluwas sa iyang kinabuhi. Walay kapuslanan ang paghulga sa taong kabos. Ang matarong sama sa kahaya gamidan ag pag-ayo. Apan ang dautan sama sa suga nga palungon. Ang garbo walay laing sangputan kundili kasamo. Busa maayo ang pagpakitambak. Ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi dali rang mahanaw. Panmudaghan kini kung nakuha mo kini sa inanay. Kung mahanaw ang paglaom, muhari ang kaguol. Apan ang pangandoy nga matuman, maghatag kanimog maayong kinabuhi. Kung isalikway mo ang mga maayong tambag, manumpawak ka sa kasamok. Apan sunda kini ug mahilikay ka sa kadaot. Ang mga pagtulunan nga gikan sa mga maalamon tinubdan sa kinabuhi ug makatabang kanimo ang pag-ikya sa panahon nga mamilagro ang imong kinabuhi. Ang kaala makadani sa pagtahod apan ang dalan sa mga taong dili kasaligan nagpaingon sa kalaglagan. Hunahunaon una sa taong butan ang tanan nga iyang buhaton apan ang taong buang-buang magpasundayag sa iyang pagkawalay alamat. Ang dili kasaligang sinugo makahatag og kasamok apan kadtong kasaligan magdalag kalinaw. Ang tawo nga dili buot makakaton mahimong walay nahot og alao apan ang taong mamati kung badlungon tahuron sa katawhan. Kalipay sa kasing-kasing ang naangkon nga pangandoy. Ikasakit sa buang-buang ang pagbiya sa dautan. Ang kanunay makig-uban sa mga maalamon mahimo usab nga maalamon. Pan ang nakig-uban sa mga buang-buang mahitong pawak sa kalautan. Ang kasamok magsunod-sunod sa makasasala. Apan gantihag mga maayong butang ang mga matarong. Ang maayong tawo may bahanding ikabilin sa iyang mga apo. Pan ang bahandi sa mga makasasala makapanag-iya sa mga matarong. Ang yuta nga walay matikat makahatag og tag-igong abot sa mga kabos. Pan babagan sa mga dautan ang mga buot mutikat niini. Kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Pan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. May igong makaon ang mga matarong apan kanunay lang kabsag pagkaon ang dautan.